Ay, likay sa video. Mulik. Init. Hiluwa sa buwang. Tilaw na. Kadagan man ang tilawa. Nga tilaw god. O, Tilaw na taon. Tilaw. Mga gaon. Mga sa tayo vlog ron kay busy gobyerno. Busy. Kaya may sa taga China. Asa ka gikuha? China. Sa na. Oh, gihair mi sa taga China oy. Gipaluto ka og sa pra. Tambok. Tambok. Ah, siya akong pasugkay. Oh. Grabe ang taga China. Akong patilawon sa Kumba di maraat Japon. Oh, Kumba di para. Watuwat lang sa mga kay nagluto pa ko. oh. Kuan pa kanang wa pa kay kakupos ay. Oh. Tumalagi yun nga. Ada ka kupos kayo. Pero Ada ko kay. pero nagsugkay mga gaon wala. Tumalagi yun nga. Uga na. Nakakupos na. Maya, if you wait, moment and cheese. Ha, usa? Lo, eh puwitin mo mo inches ko no. Sa taron sa padagat o sa pabukid kay kaya naman ta sa taga China. Oh. Diri lang sa amin. Sa tunga. Hi mga gaon. Luto na. Impas yung mga Chinese ani. La impas ko no. Joke lang. Patay ka. Duharam na kabuk na pabirahan kan dantoy ron. Hapit na muluto day. Oh. Hapit na muluto. Si umahamang migo ni Mukin. Ah, bro. Gihayar Ah, ko taga busy China ba? oy. Ha? Busy Gihayar ba? ko taga China po si Ah, gaon, atong tilawan kung Pasar o kung mga pasar ba sa mga insik. Lo. Ay, likay sa video. Mulik. Init. Hiluwa sa buwang. Ya, kumusta? Very good. Ha? Good. Pwede na ka dado sa China. Ah, good lagi. Good, good. Usa naman sana? Tilaw gyapon na? Oh, bahin din na mo eskwela sa Ha? luto day. Ano di? Ano man bahin? Sino? Lo. Ayo. Good eh. Good, ito po ya. Kagumkum lagi. Apa sa humba? Humba di marat lami guna. Impas. Usa naman silang patuhi ah. Pansit di marat ang gyapon. Pansit di marat. Oh. Kay gi-request ang luto ang taga China de. Oh. Humba. Humba. Pansit. Lechon bili. Lah, grabe. Ano? Pas kino lang, bilis kino eh. Kaya dito ya. Lah, grabe pansit tapi tirada sa akong. Loto na po ang mga chinchancho. Pansit tanso, sige, tilawan chinchanso. Basig dagat na ko ang Tingnan. Tilaw na. Kadagan man ang tilawa. Nga tilaw god. O, Tilaw na taon. Tilaw. Amigo. Ano? Mayo? So, good gyapon eh. Kuya, nagtira diri mong migo ni mo diri. Tingnan naman. Usa, bili po niya? Bili. Pero nagakuan ko na yung taga China ba? Taga China. Ano? Na ako ni kaka diri sila sa dagat ay. Ano, na, Maamoy akong paminaw ron. Ron. Kasamo? Gamay ra ba kunog tiyan? Kaya gududan ako ba? Di ba ka ni diri dagat ikan? Tinaw ni kaka. Gani. Giga ko may kunog tiyan. Jada Dabag ko. diya jada ko go. Mao ni. Mo na nagkakaay. Oh. Wala ba ko nanungog yung nagluto ka dito? Dili ba? Kaya nag-istorya man taga China. Yawa taga oh. Mo na taga China di ay duha. Okay, duha gani. Oh. Nga kuan. Taga China di na di ay. Ngo di Kaka nila daot jada ko go. Dako go, ya daot. Duda nagduda ka diya. Duda ko kung amigo kauban ako. Dako go. Dako go. Gamay tiyan. Ah, kaka ni. Mao siya gani. Awa, ah, gani. Oh, gamay tiyan. Oh. Dako go. Asa na bar kasamo? Mendasa mo ni. Giukab ra kuno gamay. Sus pagdagan. Isa na gamay. Ah, siya lang gyapon. Ah, sige, eh bagaon. Mga gaon, diya sa mo kay nagluto sa mig sa kuan sa taga China. Taga China. Mm.